Tugnaw makaiganin. Kamu tugrog maligo. Tugnaw kayo ni ba? Salo ako pa. Para sa imo nga rin para makaligo ka. Kalas daw kalin imo kung gitulas. Gusto na sa inyo ba? Si Papa, sigurad ka to. Isama mo na ko na para makaligo siya. Asa di mo papalin? Na dito sa arong, natug pa. Kawat ko mo papalin. Tara rin, sabayan kita Lin. Asa malin? Dre pa, matuwag mo maligo. Apoy kailin. Tugnaw kailin. Mapas na kulin. Apas, lalapot na mong apas pa. Dami pa kayo kong tulog ba? Tara. Tara pa. Kagani bakaan uy. Ikaw na pa. Temukan bakaan uy. Tara pa, ligo na ta pa. Ikaw lang lin, init kailin. Huwag ka ganyan. Tugnaw. Karon, init na. Di na po ka maligo. Bahala ka dyan. Maligo na ko. Lin, turay mong papalin. Wala lagi na maligo, Lin. Na, hindi pagos. Di maligo. Kaniha, gitugnaw siya. Karon, init. Di na po maligo. Kandingon mo gano'n ng papalin? Ay, Lin, na ako siya ano, Lin. Dili dyan na maligo ang papalin. Tula ko na ito ng papalin. Sige! Yam, ay pahala ka ha. Lin, tara. Init manunta. Tugnaw makaigangin. Kamu tugrog maligo. Tugnaw kayo ni ba? Pasalo ako pa. Para sa imo nga rin para makaligo ka. Kalas daw kalin imo kung gitulas.